Bukaan mi da papagabril guys ya. May magamit. Nagabok na ni isang kahoy. Udah ada kanay lubi din ah. Matagak. Oh, diyan na guys. Naglaundok nag-ameng pangsugnuray bughaan mi da ang papagabril. Salamat ka adjo. Ngani jud ka kuguhan ang darling ba. Sumulakaw day mi karon guys. Moto mi dato sa bus kaya manghimuan og agianan nagamang kabo or makatagbang dato sa pa. Kay luoy ka adjo wa na sa laing ka. Wanan imnan wa na pa laing ka swimming-swimmingan kana nga man naman agdadtos basak. Wa na may ka tunaan luoy pud. So mo daden karon natong papagabril. Asa toy may padana pa? Na kalimot ko. Pala og bara man dayto to nalaak na sa abrihan. Sana guys nagdaag baras papagabril ko pa nagdakog pala. Kamo ni ang mga gama dadto og agianan sa kabaw aron maka tagbeng dato sa pa. Luoy kadyo ingarong arang initan sa di makahumog tubig. Hinay day. Kini to ba hinay? Hinay ha? Nah, ligid na. Suloy ban ka? Tadali. Pag dilaw man nas aloy kay sunod nas aloy. Pag hinay ha, butuloy, kaya ma-slide ka. Kudari may agi guys, agas tagbangon. Nakit ko guys, may grabing inita ka dyan. Iso sino oh, marosep tabangan. Ato na to ang mga agam-anog agianan guys na. Anak na mga agam-anog agianan. Karon makaambak si Ja kay luoy. Mazula man taw maghumog dari sa tubig. Nga watsa nga kakang kwaon. Tara pala Hatangkan ka na pa no. Sa ibalhin nagkabaw. Intan luoy. Sa ibalhin. Hapon na. Ato na ibutan na to pa. Nga. Naraka nga ha. Watsa nga ha katang badbaran ha. Danghaw na ni bahala wano takadag baldi. So. Okay, kalau ka to dito, labsab. Labsab. Jam labsab. What? Ano ba na? Gilukan kasi mong ciin. Dari, malabsab lah. Asa hikap. Kaya mo ambak. Asa mo daya ka na lubi? Na lubi diha, palazo mo dara mo dapit. Mohot? Tako na magtizan buyag. Pila na kabuan pa? September, October, November, December, January, February, March. Inom na? Lagi, na nilaw-law na rabag na narabay. Nanggukan na rabag ng didi. Sorry guys, sa mga himong ano gagyanan. Ay da. Andali sa makatagbeng. Na makaligo siya ha? Ah, da. Ano man na? Ah. How mo diha ka narabay ba? Kuan. Kabaw? Oh, naibara. Kos papa. Darata dadali ka ni kabaw day, darata day. Malungan? Malungan gaya. Wala pa hinloon dana kay dako man nag-space dana labeng laman. Ot pantago nagmakle. Tago aloy. Loy, kuzug-kuzugon lagi kaloy. Kuzug-kuzugon. Ako itik pala pa be. Oh, di ada kinara be pala day. Aw kuan, bara. Dahil na kasama nang ipaambak. Yung taon nagmakuan ni. Dito mo day, dito mo day. Ambak na nga. Dali. Na. Nah, num. Hadlik si Urjag di makasaka.
Hindi mo bakalan ga. Kasi nabaguhan. Ambak man sa uhawon. Na, di man mo ambak. Hadlek siguro sa dari. Hadlek sa malubong, no? Agi na magunan sa kalubong dani. Mo hadlek siya. Hagan naman eh. Kabaka! What? What? Nga. Tagbeng na laro makakuan ka. Tagbeng na laro makatulak ka. Ay. Tugbeng na la. Kaloy, sabaan ka loy. Tora man vitamin dito sa mga kuan pa. Tagbeng nga ng papagabre lagabaw. Katagbeng na ka. Awan naman kang hadlek ka. Lamhan na rabay sa suso, ha? Timber. Ana na jadi ay na nang anag isang didi. Kau tagbang kau. Diyan sa matagbang pa. Nato na may guys. Meron na masasay hukot na rin kaya rong mutunan ay sa tos sapa. Nga. Katuna na kau. Ada alam na taplanggan na unjag bali. Oh lagi. Tata na. Guys, pagdungag mig saging dia, nahihinog na pihilaw. Magidangag. Nakabangaan. May snack ron. May snack guys da saging arang kaguwang kaso. Dana guys tak ang nagawang saging. Nakakazog takeb. Kay isang takeb na day man masigo maulbo man. So karing dakang takeb bahagi takeb na ruma. Sapeng nga na siya. Siga na. Tatay mga amida ni guys. So saging dinangag. Lamiin. Nagat sana pupuon ag ukra do ka buok. Kang ibabaw dato sa mga dinangag. Nakabuok guys. May ibabaw dato sa mga idangag nga saging. May maningkuan guys. Oh, nara. Ang ibabaw ag ukra. Oh, patataaran na naharon. Whoops. Alright. Luto na buti ni guys. Luto na. Ya, luto na pag okra. Okay, so hauno na ni si Jakay. Arong makakaon na mig. Snack kamuti. Kamuti. Ito naman yung kamuti na magsaging. Magkakaan na, snack saging guys. Ngit-ngit laman. Yung punder, mabuti ka mang siga na kusina. Oh. Kukuag sabaw, kaya rong mutuoy. Sabhag sabaw ba? Alright, dana guys. Saging. Opa. Dana. Dana guys, luto na kamang saging. Yehe. Dana pa okra dia. Luto na po na guys. Narang ibaw-baw. Yang raman po na espesyal ng takang. So then na, luto na sila. So mga ana meron tataad guys. Dana guys, nga tanin jo, dami kinilaw gamay dia. Palit mo gamay nga bulinaw. Nya kay presko pa, suros ang igagaw. Na. Dana nagsalin pud may guys para turtahon isuas mga kabataan ugma. Ngan guys, ngaon. Snack kamas nanay. To gabi, nanay bi. Nay. Wa mas madir. Snack guys, saging alami kaazo. Snack ta. May kayo. Snack pa dir. May agar. Pang ukra. Miin, tamis. Miin guys, tamis.
Eh. Kuya Ken. Guys. Kuya, lagos ka na ba? Tama na. Malaki na naman ito. Lungag. Wala. Nanta. Nagtagsaging. May akado. Saka bulig. May kinira pa sa gamayra. May bitaw basta gamay ra pero daghan kay ibang ah. Kaan ko. Kaon. Ano nga? May saging. Yung kiminog. Hugas sa mis kuya Ken guys ang mga hugasan. Ano naghana ka juga mga hugasan. Tambak. Hugas sa mi karijut. Tamang hugas sa sapa.